In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ako nagaampo amahan bisan pa Ginoo. Katong tanan nga nag-antos ilang sakit amahan. Siguro ang uban Lord God taas kaya ilang sugar. Ang uban siguro taas ang ilang creatinine, ang ilang cholesterol, ang ilang uric acid amahan, ang ilang SGPT, hypertension, ug uban pa Ginoo nga mga sakit Lord God nga ilang ginaantos. Lord, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon ug sa gahom nga imong gihatag amahan. Akong gideklara ang kaayuhan ngadto sa ilang lawas in the name of Jesus. Hikapa Ginoo ang ilang tibok lawas amahan. Dugangi ang ilang pagtuo, pagsalig di kanimo amahan. Nga way laing makaayo sa ilang sakit kundi ikaw lamang. Lord, gamahanan ka. Walay butang nga dili nimo mahimo amahan. Tanan mahimo nimo Ginoo. Kung sa unang mga panahon amahan, ang mga buta imong giayo og nakakita, ang mga bakul imong giayo Ginoo og nakalakaw sila. Hangtod karon Ginoo ana gihapon ka Ginoo walay kausaban di kanimo. Milagroso ka nga Dios Ama. Walay butang nga dili nimo mahimo Ama. Lord, maka na mapag-ampo Ama, tagay silang dakong paglaom ug kaluwasan silang kinabuhi. Ginoong Dios, salamat sa imong tubag sa akong mga pag-ampo. Salamat, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen ug amen. Kung na-bless ka nini nga mga pag-ampo, paki-share aron pod ang uban makabalo nga aduna day Ginoo nga andam mo ayo sa ilahang sakit. God bless.